naman tikid-kid dayan kan sagsagawisiwan nyo ditan? Ha? Ay, awan, adaya. Jay katulong da di takaaruba tikid-kid dayan nyo anya. Natiliwan kayo man idin. Kinid dayan nyo day takatulong da dita. Saan mo't Ini semaklaang mait. Apay, may para iti umisam. Ne, kitain nyo taamangan no mabastusan kada kayo. Kagura da kayo. Saan? Kaslakay kayat ng tupay. Tadukas jay asagawisiwak. Kat kaslay parang na jay legs na. Talis-lisin na ti pantalon na nukwa. Anya? Atapyo lang dayta. Saan man atila kidkidayan nyo dita tatang? Di yo amo dayta babae, kidkidayan nyo. Mala, sumrek kay kit din tamangan tayo. Apay adeng, anyat sang-sangitam, ken papanam, nagdakkel mo't tabagmaw adeng. Uuwi na ako sa amin kasi hindi ako sinuswelduhan ng amo ko. Ay, Tagalog kamot gayam adeng. Akala ko Ilocana ka. Alam ko naman magsaunang Iloco pero hindi perfect. Karabaw Iloco lang. Ay, kasta aya. Matagal na akong nagkakatulong sa mga Ilocano, kaya amok madbasit na magsalita. Ay, kasta. Anya jay kunam. Saan na ka susulduan nagiti amam kunam? Oo, tata. Kung singilin ko isuda, magagalit naman sila. Kaya alis na lang ako. Ay, kawawa ka naman ang araw kung ganaon. Sapay hapon na. Wala ka nang masakyan na papunta sa ili Oo nga pero baka meron pa. Habulin ko. Baka may markila pa ako na tricycle. Ay, hindi na. Huwag mo nang habulin pa. Mabanog ka laang balasang kaw. Kung gusto mo, umay ka pala maturog di sa balaymay. Ha? Nakakahiya naman sa inyo. Ay, hindi. Huwag kang mahiya. Tawalang sabsabali sa atin. Magkakaaruba tayo. Sige nga, Rod. Kung okay lamang sa inyo na makitulog ako. Uy, umay kan balasang kaw. Siyak, ti makaamukin ka. Kat pagturugan na ngay nga rod, nagado agamit itibakan ti asilid. Saan anaisim pa, naggulo ijay. Paturugak pala ti silid ko taijayak to sala sa Anya, ay sus, agpat paturog kayo iti saan yung am-am mo. Di kayo naagbutang. Am-amok mo't nilirma. Katulong na di tabangin na balay. Saan na kano kami nasusulduan sa amasyanak? Awan pagluganan nan ngagpailay. Kat makaamo kayo nga rod Sige tamang irwarak itipungan kan ulas nga usaran na. Kan sukatan nyo nga rod jay ap-ap ti kamayo Tanagrugitsan. Kababaing tatang. Lerma, nakatulog ka na ba? Ay, hindi pa. Nagsisilpon pa ako. Pati akaw, hindi ako makatulog. Halika, magluto ako ng tubig. Aggatas ta tapno makaturog ta. Ay, ala, nakakahiya. Di ka agbabain. Ipagpabalay mo wine. Manipon dita, bumalay kan ditaw. Ala, umay kan tayong tagatas. O sige, pero may tinapay ba na isasawsaw? Ay, wine, adaw. Adalup bride. May palaman? Anong palaman ang gusto mo? Marami kaming palaman sa kusina. Mamili ka na doon. Parang giniginaw ako doon sa salas. Pwede ba akong matulog dito sa kwarto kao, Lerma? Kahit dito'y akong datar. Agyaplagak dito. O sige, bahala kayo. Basta ako,
dito ako sa kama kasi malambot. At saka hindi ako sanay sa datar mahiga. Ala, siya kung dito'y datarta, si kanita kamaway. Tata, ang dami mo palang gamit dito sa kwarto mo. May nakalak pa na kabinet. Ano ang laman niyan? Ay, tay induldulin ko akinabak ng dayta. Ha? Talaga? Way, naimbudak nga men. Isu nga ado ti iduldulin ko akinabak ng kwarta ken balitaw. Kung gusto mo, Ate Mina, dito na ako magkatulong sa inyo. Ha? Ay, awan mo't pagpasweldo mi kan kalerma. Siya, timang sweldo ken kwa na anak kao. San maproblema ang dayta? Anya, di tayo mo't kasapulan ti babaunin tatang. Kasapulan ta? Kasapulak ti para timple ti kapek. Anya? Sige na, Ate Mina. Payag ka na. Nagagat naman akong magtrabaho. Magaling pa ako magluto. Ha? Kasano tatang? Sigurado kayo? Kaya't yung agnaid dito'y balay ni Lerma? Wen, nagagat ni Lerma. Sana balay tada pensyon ko apang paswildok ken ko na. Asino jay mangkukukukin ni tatang Mumina? Ay na, jay babaunin da ididita bangir abalay ni Lerma. Anya, apay nga da di tabalayo. Inalamot ni tatang ababaunin. Swelduan na kano. Anya, di ison ti papanan ti pensyon na. Basit lat agbatikan kwanan na. Isong mati kayat na. Kat apay, paset ti trabaho na, ti panagkukuna. Wan siguro Kaino agpamasahi pa'y ni tatang nukwa. Agpaikat pa'y itiuban na Aya, naimbag man ta kayat mo't di babae. Kayat namot. Paspasurot iti amin nga ibaga ni tatang kankwana. Lerma, kasanungay. Natinagmo't tiriknakin ka. Bayat ti panangkukukaw, panangububan, ken panang masmasahim kanyak. Nagroseng ti ayat ko para ken ka. I love you. Kaya naman kitang mahalin. Basta ibigay mo lahat ng hiling ko o hihilingin ko. Ay katuwan day talaga yan. Basta kaya kong ibigay, walang problema. Simple lamang ang gusto ko, Berto. Oo, wag kang madanagan. Basta't kaya kong ibigay ko sayaw. Basta mahalin mo lang ako. I love you. Gusto kaya ni Ate Mina na maging tayo? Oo, gusto niya. Awan maaramidan na ta anak ko lang na jay. Siyak ti masurot, iti da ito'y apagtaingan. Tatang, nalabasan kayo itay ijay kalsada kin ni Lerma. Mayat ti holdingan siyo amagmag na. Nagalas ti itsuraan nyo. Apeng agkibkibin kayo. Apay, dakas aya. Agayan ayat kami nga runan. Anya, agayan ayat nga. Nadevelop tirik nami iti tunggal may sa anak ko. Iso nga agayan ayat kamay. Pangasim di kagbalin akong trabida ka na kamay. Napudnaw ni Lerma kanya, kat napudno akmut kenkwana. Ay nalakay kayong tatang. Baybay-an yun day taabanag. Nagubing nga adayo day di alerma ang maidilig ka na kayo. Apay, masigurado yung adi na kay tupanawan day jay. Saan? Tasak kalulaang tayo ayatun na. Ay, jakpat yun day ka. Kasla saan ang mapagtalkan day di babae? Lukwon na kayla day jay. Saan nga raw? Apay, di ka makawawan, Mina. Makiasawa kang aminan. Tapnusan atila pakasiksikuram. Ibigay mo lahat sa akin ang pensyon mo. Ta ako na ang magtago, Berto. Ay, katuan Day talaga yan. Walang problema, Lerma.
Mag-ipon tayo para sa kinabukasan natin, mahal. Ay, katuan naitaman ti kayat ko ken ka. Taamom panunutan ti masakbayan ta. Agurnong tayo ti pagkasarta. Hindi na kailangan niyang kasal-kasal. Matanda ka na. Mag-ipon kit di tayo ng para sa buryal mo. Nilermamag. Ang awon nakpaimag. Ay, hindi ako nag-aangaw, Berto. Matanda ka na kasi. Dapat nakaredy na ang para sa buryal mo. Ayaw kong mamroblema tungkol dyan. Ala, sikat ti makaamaw, mahal. Ay, oo nga pala. Curious ako kung ano ang laman ng kabinet mo dyan. Ay, yung kayamanan ko nga raw. Gusto mong makita aya? Tingnan ko nga. Tingnan natin. Sige, taalaag ti tulbag kaw, mahal. Wow! Ang gaganda palang alahas ang tinatago mo dito, mahal. Oo may rilaw, kwintas, singsing. Balitok amin na kita. Ay, tamang-tama. Wala akong relo. Pwede bang gamitin ko na lang yung relo? Pambabae kasi yan. Oo sige, itad ko ka na sa rilaw. Regalo ka mahal. Ay, thank you, mahal. Ang bait-bait mo talaga. Ang damat gayam no biyayon tatabal tao. No biyayon mat gayam man tayo sigo na babaunin na dita karuba. Ay, una. Awanan, inatiw kan Helino Baraok. Laklakaya na kaon. Ngam nakanubya ak pala iti ubing nga ada yung ngam nagpintas pa Anyat sekreto yo aya tuladan kay man. Oraan anwam. Talaga ako maapoy ka, Helena. Mabuteng ka nga agaram. Mababainak nga ron, tata. Ay, awan Talaga malakayan ka abaraw, no kasta barok. Di naklatultuladay. Natadem ti baniit kaw. Ta nakabaniit ak iti ubeng ken napintas. Hanggang kasla ko nada dita naggapuan na abalay nga da kano sadsadot na. Isa pinapanaw da. Saan? Palsaw da tadama. Di da kano suswelduan isa pimanaw. Saan ka basta mamatilatan iti bagbaga ti tao? Ta siyempre, linisan na mo ti bagbagida Ngam ti kinapudno na saan da suswelduan ni Lerma isa pimanaw ket no talo a bulan saan da sinwelduan. Ay, kastaya tata. Why? Isu nga awan babain da kita tao. Kundi katulong da nga maawan mo't gayang pagpasweldo da. Berto, gumising ka. Apay mahal. Ikaw muna ang magluto. Masakit ang katawan ko. Sige mahal. Ituloy mo lang ti maturaw ta sa akong ti makaamawan. Riingan kan tao no pananganay. Ni, apay ada kayo taglutluto, tatang. Nasakit ti bagbagay ni Lerma. Anya? Riingag tao no nakaluto ako ta pagtumarag to iti agas. Ne, kitain nyo Tamangan no agpampambarla ang tatang. Baliktad samot ti mapaspasama kan. Imbes nga iso ti mga sikaso kada kayo. Baliktad samot nun. Apay di ka makaawat mina. Madingar ti bagbagi na ako nakmait. Pag inanantamot ni nanang mo takaasim ay. Nanang nga mat. Katuan mait. Talaga mo may kadwa nanang mo ni Lerma. Isa nanang kunam kinkwana. Lerma, saan kan samot ang masakit? Day tamo lag cellphone ti kuko umon.
Apay noing katulungan ni tatang amang ilaba iti kawusyo. Maasyan ka kumamot iti amak lakayan. Ngam parigatem met amang ilaba iti kawus mo. Ilutuan na ka pa yun. Manun nga aldaw akas na ti aramidan ti amak. Kunak man no si kati mga sikasukan kwa na. Ngam baliktad samatan. Ayaw naman niya akong magtrabaho. Kat gaputakas ta timbagana, paspasurutang matan. Saan tulungan ti amak alerma. Amumet alakayan. Pati pagdigos mo, iso ti mangisagsagana no kwa. Biyangot ka naman pala na anak. Naglukon? Rumuaran ti pudno nga ugali day ta babae. Natangsi. Diyak kaya ti kastoy makikitak dito'y balay tatang. Pang-aasiyo tadiyo spoiled din tinobya yo. Adi punin na kay matuna yan. Adi punin na sasawang mat, Mina. Agtintinulong kami laeng. Tultulungak ngaglaba ka nagdalaw sa kaasay. Manon nga aldaw akasta. Agtugtugaw matlat kukuin na cellphone. Ay katagi na nangarawd. San ang mabalin ti kasta tatang? Isukat ti agre na rin na dito'y balayan. Papanawin yun no kasta ti ugali na. Sinaan nyo kit din dahi babae. Awan karbengam amang diktar kanyak ta anak kalaan. Apay, nangalamin ti karbengam amang mandar kanyak nga amam. Anak kalaan, laglagi pong dayta. Tatang. No saan ka komportable dito balay? Pumanaw kami langan. Sumapol kami ti pagnagdanmay. Saanan? Siyaklaangan ti pumanaw tatang. Taamok adiyo la maidiretso day ta kanyak. Maawatak mat tabalay yumat day to. Iso sige, siyak ti pumanaw. Tapno awanan ti mangbibiyang kada kayo. Mabuti naman at lumayas na yung pakialamera na anak mo. Way, talaga nga impasagid ko apumanaway. Tanay, tila pakibibiyangan na mutan. Agasang tapag sinaan na tapayan. Nangalaan na ti karbengan na ngay. Iba ang ugali nung anak mo. May pagkamaldita. Naiinis ako. Mala, sana balay taawanan ti kontrabida ti balay, Lerma. Maaramid tan, ti kayat ta. Mahal, binuksan ko pala yung kabinet mo. Ginamit ko yung mga alahas mo doon. Sige laeng, awan mo't mangusar ka na kita. Usarem laeng, mahal. May mga ibang relo pa pala doon? Ay, oo. Ginatang ko dagijay, iti agtrabaho akpay laeng. Dagijay ti pakalaglagi pak iti trabaho iday. Mamahalin lahat yun? Wala. Nangingina dagijay rilaw. Ang jak usaran ta sa anak ka na iruam nga grilaw. Ay, sayang naman kung hindi magamit. Kung gusto mo, ibenta natin. Taitago natin ang pera. Ay, kit mapalin mutlat ta, mahal. Ta pangrogyan ta iti business ti mapaglakwan ta. Oo, mahal. Tama yung naisip mo. Magtinda tayo ng merienda dito sa harap ng bahay. Uuwi muna ako sa amin, mahal. Kasi may sakit daw ang tatay ko. Kastaya, kuyugan kan mahal. Ay sus, malayo sa amin. Baka hindi mo kayanin ang biyahe. Baka mamatay ka sa pagod. Ay, nalabos ka mo't, Lerma. Kabalak. Huwag na. Ayaw kong may asikasuhin ako sa biyahe. Mahirap magbiyahe na may alaga. Sa anak mo't nagpaasikasukin ka. Sumurta ko ay. Ay, o sige. Ikaw ang bahala. Dito ka muna, ha? Kukuha muna ako ng ticket natin. Hintayin mo ako dito. Sige, mahal. Dalian mo Oo, saglit lang ako. Nay, apay abinagkat mo dagi tabag mo ngay. Oo baka may magnakaw dito. Mahalaga ang laman ng bag ko.
Diyan ka muna, ha? Ay na, makitak mo't laangan ti lugar na Lerma. Maamamok mo't laangan nagitidadakkel na. Ay, nagmayat na rin na nakatumpungak iti kasken ni Lerma. Malaksid anapintas, nalailo pa ay. Saan ka pa? Apay ngay, maluman ng awan mo't ni Lerma. Napananan ngay, tiyak mo't maawagan. Manuoras ko nga uray dito yung terminal ng awan mo't tayo. Ha? Limina. Hello, Mina. Apay, ayan nyo tatang. Ada, dito'y balay. Ha? Ada ka dito ni Lerma? Kita man, ang mga nagsubli, nagawi dito kat nalipatan naktituyan terminal tibas. Lerma? Awan ma. Apay nga da kayo dito terminal. Ay, orayak nga rin ni Lerma. Kunana mapan mangala ititikit, gamday, manuurasan nga orayak nito, awan mo tan. Diyak mo't maawagan. Anya, ay sus, agawid kay kit din. Amangan no agur-uray kay la iti angin dita. Saan? Orayak ni Lerma. Adala siguro na pananabi ay. Oh, kumusta tatang? Ada ni Lerma? Naurayo? Awan mait. Intarayan naksamot tan ti awanan bay na babae. Lakit di ah. Di yun namnamaan day jay. Di na kaila siguro madirit sa asinaan. Iso nga indalan na itikas jay awagas. Apay nga yakas jay. Kalpasan anaala na amin na kayat na kanyak panawan na kaon. Apay, anyat inala na kada kayo. Lagi jay duldulin ko nga alahas ko ah. Sapay ginginaan lagi jay. Kan amin na pensyon ka o inrimit ko amin kan kuala. Kunana ngamin nga gurnong kamay. Ay, kunak tumo ngamin kada kayo. Di dak tumo diningag idi. Oh, anya nga ita. Apay nga yakas jay tinaramid na. Apay nga anak ka. May mga oras mo, Kayla. Anda ka din ni manang mo. Adda manong mulo. Adda iji silad na. Sumrag ka ah. Nagyaman na ka rin, Kayla. Mabitla, tayo nagkutoy sandya apasarabok kini manang mo. Ala, nagdakkel mo't day taasan dyan manong. Talaga pinilik, tayo kadakila nga ginatang ka rin. Tamok nga may napaborito ni manang mo ito. Oh, excuse me ading. Ala, idisong di talami saanan manong. Talagang among ti paborito ni manang ko aprutas ah. Wala, nang runa day ta nalabasit asandya, kay kayat na day ta. Unya rod, kanayon agumatang iti sandya, tapasaray igiddan na akanan numangan kami. Nga raw, nakitak no kasano ti panangan na iti sandya. Madlaw a paborito na talaga. Ala, orayang biit ni manang tainak ayaban iti silad na, manong mulo. Pag-awi demon, hangko nga kayat nga makita ti panagrup-rup data nga mulo, Kayla. Inkabiit ka sarita amanang, takababain mo't, sapay amunang adda ka. Kat ibagam nga nasakit ng ipan ko kat hanak nga makasao ko nam. Mabaina, sikan at imang ibaga. Jack nga rod kayat nga makita ti panagrup-rupan na takasursuron ko. Makapabakwar jarupan na. Nalabas ka mat nga agsasao manang. Nasingpot mo't ni manong mulo ah. Ingka papanawan ko nakne. Hanak nga pagpungtutan, Kayla. Hay, sapay adda pasarabo na nagdakilasan dyan. Burakak to pa iti sangwanan na. Ala, saan ah? Sayang, kasaritam laangan ni manong mulo. No talagang awan namnaman akin ka, diret sa angay baga. Tapno sardengan na kan asar sarungkaran. Sige man langan. Ay, makangag kanya kay kakasakit nga sarita da dyan nga tao. Lukas ta, talagang awan nam namakan kanilya. Nakasaganak mo't nga aguray.
Uray man no abulan, wan no tawang. Basta da ko man namakang ka. Awan nga, Rod. Hang ka nga makawawat. Nilya, Agpakpakaasi akan niya, anya. Sardangan na kon nga sarsarong karanta, hang ka nga kayat. Hang ka nga type. Hang ka nga paganano. Isung agbiro kay ti sabaling aramam. alang nga ron narigat mo't no ipilit ko ti bagikyan ka. Aklo nag-atigasat ko. Katwa na. Kasta nga talaga ti rumbang. Ado mati babae edta. Alang nga ron, di ako nagbayag. Agyaman aklangan iti oras mo, Nilya. Nay, agim impake ka mat mulo, anak ko. Papanam. Inakagtrabaho di syudad, nanang. Ah, nay, kalaat sa ti ipapanaw mo, anak ko. O nanang, na nagpatulong akadagos iti kalugaran tayo magtrabaho dyan. Napahayak mo't ngaminan kininilya. Iso nga umadaywak pa lang. Tapno makailiwliwag ak. Nasakit ngamin ti pan nakapaay ko. Idi pay lang amin nga ibagbaga kasardengamon nga arman ni Nilya. Tamadlaw nga awan pa nagusto na kun ka, anak ko. Tiyamok ak agtinag mo la kanyak nanang. Ngam saan mo lagtagayam? Ay, anya nga ro da trabaho ti sir kami dyan syudad ngay. Bagar iti may sa grocerya nanang. Iti ka di grocerya pagtrabahuan nag iti daduma babaraos kan babalasang dito'y lugar tayaw. Uy, nanang. Nala, nasaya at mga rod. Tapasig nga amom dagiti katrabahwam ijay. Ni, manong mulo, papanam, adda ka mo dito'y waiting shed. Agurayak man iti tricycle. Ta agpasyudadak kayla. Sikangay, papanamad. Nagdakkel mo tabag mo. Sumra kak iti trabaho ijay syudad, manong mulo. Ay, lukas ta. Agkuyog ta nga rodin agpasyudad. Papanam ka di ijay syudad, manong. Sumragak mo't lang iti trabaho. Inserrek na kninistor akalugaran tayo. Iti grocerya pagtrabahuan na. Ha? Ala, nukas ta. May sa agroserya ti pagtrabahuan ta? Nag-applyak mo't ka sales lady ijay. Kastaya, agtrabaho ka mo ijay. Wen, damanong nestor mo't lang kini Jopay akabsat na tinangisarak kanyak ijay. Aya, may sangarod titurungan ta, ading kayla. Asaya at mata nagkuyog kayo ngay may kayla. Mulo, ngumaguray kayo. Naimbagmanta nagrana kayo. Nagrana kami ijay waiting shed ijay lugar tayo, Jopay. Ala, agsaga na kayong ruden. Tamang rugin ti trabaho yun madamdama. Kan may sa abanay ti pagnailan tayo amin na trabahador dito groceria. Man ti stay out. So ada tayo tagkakabalang stay in. Ilya, asino di sa kailim itay? Nagaduma ti tulbag nga agkakalumbitin ni di pantalon na. Ay, big time da dyan nga agar-aram kanyak, tatang. Big time nga. Baknang? Wan, ado tilugan kan balay na nga papabangan na. Ano kastaya? Naimbag no barupay da ijay. Kaslan nataingan mo time. Nasurok sa amot 40 titawin na. Wan, ngamayos lang data. Ubing pati kasta nga taw-tawan. Kayat mo da ijay? Wan atatang, ngamhang ko pa lang nga aklonan. Agpakiputak matbaset, ah? Kano ngay nga aklunan naknilya. Nabayagan nga gar-armakin ka. Nasurukan na makalawas. Unayan, nabayag aya para kanyam data makalawas laang. Ay sus, nabayag day ta na. Kat no idi ka ubingak. Kat kabayagan day ta makalawas sa panagaram ko. Maysa, wano dual daw kat aklunan da kadagos eh. Kat sa bali idi sa bali matatan. Aklunan nakit din, ta agasawatan. Hanak to nga ta nga agladingit iti sidong mo, Manong Randy. Baka nga'y pagsangitan nakto. Saan? Apay kumapagsangitan ka. Paragsakan ka kit di Tapag namayag to tibiyag mo.
Ado, ti papaabangak abalay, ken van ko. Isu nga agbyag ka akasla prinsesa iti puder ko. Sige nga rod aklonan kan Randy. Kat kano nga rod nga ikasarnak ngay. Ay, iti kabita na panawagan na. Agkasarta iti bongga. Ay na, nagmayatan. Ado man nanti umapal kanya ko. Ano kaskas ano? Kahit kasano, datan. Wanan Randy. Mula, rumorta nga rodan. Tainta agrambak. Rambakan tati umuna nga aldaw ta. Kas agayan ayat. Apa nga hotel mat nga dagos dato imayan Randy. Wen, tapno makainan nata. Nabannog ta nagpasyar itay. Isu nga ginanata mat Hantamot nga nabanog. Tanapantala ang nangan iji restaurant. Panagriknak gamin kat nabampanugak. Aginanata pa'y sa tanto agawit. Katawan nga rodan siya kati makaam mo, Randy. Sorry Kayla, no agar making ka. Diyak mangamin mapaglibakan triknak. Bayat ti panaglabas dal daw. Na-develop mo't ang triknak ka. Si kagayam tayo ayatag. Mangmulo, anya laangan nga iti sawan ni manang ko. Numaamuan na nga agar-aram ka kanyak. Nang runa pa'y no aklunan kan. Awan bibiyang ni manang mo kadata. Di ko malaang maipapan kadata ti panunutan ta. Kinapod na. Ay, kababain ko mga ibaga dayto Ngam, alaman laangan. Nabayag mo tin akras ka, mulo. Anya? Agpaiso Kayla? Wen, iso nga aklunan kan. Oh, agyaman na Kayla. Kayla, asino dyan nakamotor nga nang itulot kanya? Hangko nga makita dyan rupa na tanakarikap mat di helmet na. Ay, kwa. Ni mulo day jay, manang. Mulo! Apa nga yung tulod na ka? Wano inarkilam dyan motor na? Saan manang? Addan nagkinaawatan mi. Aniya! No kasta? Insublat na ka nga inaramday dyan nga tao. Uwan manang. Kat inaklon mo mat. Unang, tay ayatek mo't manang. Ay, hangkang agpanpanunot nga. Ah? Ni, apay ngay akas tati sa umanang. Amom nga binastat ko, inaklon mo mat. Isungarod nga hangko nga inaklon, taha nga pasado iti standard ko. Sabalit standard mo. Sabali mo't kanyak amanang. Ay, diya kayat ni mulo nga para kanyam. Hang kayong agbagay. Sinaamkit din ta na sa papay lang. Agin inayat kami kinimulo manang. Ay, basta ang nga kayat na dyan nga agbalin nga bayaw. Awan na pintas nga masakbayam ijay tapada tamat nga mamermeraot. Ne, apay amalmalday ka Kayla. Ada ka di panikot mo? Kasano Jopay? Panawan na ko ni mulo. Ha? Papanan na? Nagpakadan ijay grocery ay di kalman. Agap-apply ngamin para abroad. Anya? Kasta niya? Ay kat mayat ano maka-abroad. Tapno daras kayo ang makaurnong. Kat, saan kayo pangagkasar? Saan pa'y Taagurnong kami pa iti pagkasaran mi, friend. Wen, mayati kasta. Panunutin nyo pa nga umuna tayo masakbayan nyo. Sa bagay, mabitlaing aglabas ti tawanitan. Wen metkit di Nila, bumangon ka ditan, taing ka mamigatay. Mano nga aldawan na kasta ti Jermaw. Aglaladot ka kanayaw. Ay, adda nga rot kayat ko nga kanan. Igatangan dakman itinitib nga mangga. Ha? Nay, apa yan? Aginaw ka. Uwan nga rod. Ngamahang kayo nga madanagan ta ikasarnak ni Randy. Bungga pa ya nga kasarti mapasamak. No kasta, ibagam ta pagsasaritaan tayong tikasariyaw. Ibagam ta dumanon dan. Uwan tatang, basta igatangan dak nga rod iti mangga tapno sumaranta tiriknak. Nilya, kailiw ka una yun.
Randy, ada ibaga kanyam. Jak amo no maragsakan kawanuan niya. Anya dayta? Masih kugak. Anya? Ni, nagbiit mo tan anakargaan ka. Kitnam na minsan laan ilaw anta. Kat ada kanumot nga talaga ti kasta. Kan si kalang mo tinakagaraw kanyak. Kasano daytan ngay? Ha? Apay, ada problema? Han mo nga kaya ti panagsikog ko? Ay, ukwa. Sana kasta. Nung naklaatak lang amin. Dumanon kayo kanon ko na ni Tatang. Sige, takasaritak to dagiti tatakkel ko. Agawid ak ije lugar minton bigat. Tay nakayaban ida. Ayandan ngay manang. Itay pa yung urayan tayo tinobyom kan ti partidos na. Ngam di damot la sumangpatan. Aldawan. Ay, hangkaman mat nga agganat, Kayla. Suro ang mamataguray. Na traffic da siguro Dinamag mo ka din no ayandan manang. Han nga ron nga makontak ti cellphone ni Randy. Tawan lakit di signal na. Ha? Ay na, makiasawa kan manang. Kalaat mo tipan nakiasawam. Kun masikug ka pa yun. Addanton ka anak ka. Wan kat kumusta kayo matan nga kanimulo? Sini na amon? Saan Tagin inayat kami mo't manang. Agkasar kaming ton. Apaman makabakasyon manipod abroad. Ay, nakasta? Nag-abroadan da dya nga mulo? Wan, kapampanaw na laidi na minsan akalman. Ket na ko na adya kun agsubli iti trabaho. Ta isula kanun ti agtrabaho. Nene. Imbag man ta naka-abroad da dya nga mulo? Angam, oray pay. Hang kayo latang agbagay. Ha? Nilya, awagan man Genovia. Nagbayagdan nga Matiktikanan dagiti kakabagyan tayo nga agururay iti idadanon da. Apay ngamin nga inay, ayaban nyo dagiti nga tataw. Kat dumanon da pay lang mat. Hang kami pay mat nga kasar. Kayat da nga ron mo ti dumngeg iti saritaan. Isong awagam no yandan. Upat nga orasin nga gururay tayo. Nakabaybayag damay. Hello, Randy. Hello, asino daytoy? Ni, da kayo kaditi nanang ni Randy, nana. Kadwa yung iso na. Ayan yon. Ay nga nga inagay pagpagam. Asawak ni Randy. Ha? Asawa? Apay, asino ka? Anyat masapol mo iti asawa. Ada kami dito'y airport ita. Agtor kami ijay abroad. Anya. Ay, ikwa. Kaya't ko mga kasao. Ada nga mi napatag nga ibaga kanya na. Awan, mabit lang tanapan na nagsiyar. Ay, aday tamot gaya mo. Sweetheart, adawag mo. Kasaritang biitan. O sige, panawan ka pa dito, sweetheart. Hello? Randy. Agpaiso aya nga ada asawam. Wan, isa apasin siya kan. Sorry no nagliba ka ka. Di ka mabaling nga ikasar. Kasado ak iti mo ng asawak. Kat may katlon nga asawak ti kadwak ita. Anya? Kasano ak nga rudan ngay? Kasano nga ito isikog ko? Namnaman may manlangan ti iyo umayo tadta. Ulbut kamat gayam. Awan babain mo. O sige, bye. Ay! Kasarsarita ka pa lang! Hello! Ay! Kasano aktagtan ngay! Itata nakapagpasngay kan. Anyat planom nilya. Aga playak nga aga broad tatang. Kat dawatak titulong yo kani Kayla. Awawiran nyo pa ilang ate anak ko. Di ka madanagan manang. Di mi baybay anti anak mo. Ay, agyaman na kading. Hang kayo nga madanagan tano makaabrodak. Pawitan kayo nga dagos iti kwarta.
Nelia, si ganda ita. Kunak, tupayakat nga si kadata. Ay na, talaga nga nailat tilubong niya. Asino nga ti mangipagarup nga agsarak man ng tidalanta. Katitoy pa abroad. Naibaga ni Kayla, ti panag-abroad mo ditoy. Gamjak ni Namnam, makita ka. Wan nga raw di. Unay matan, intortorong samot ni gasat. Kat kamustan nga eh. Aywan, intag merienda ta pagis istoryanta. Ha? Ay, una, Nelia. Kat kumusta kayon nga ija kabsat ko, Molo? Saan kayon samot nga naragsak? Saan man naragsak kami, Nelia. Agbakasyon na kinto numay bulan. Kinukas ka sana, agkasar kami. Ha? Ay, saan pa'y Anya kayo matan? Urayan nyo mati pa nagbakasyon ko, Saka ito agkasar. Ngam, ag-uray ka kadi. Di ba inayat nak mat idi, Molo? Apay, napukawan ti panagayat mo kanyak. Kwa. Oo na. Nabayagan. Manipod inaram ko ni Kayla na ibaw ingking kuhanan dayta. Anya? Nagsakit matanda ta nga ibagbagam, Molo. Ang uray no kasta, ipalapal ko lata dato reknak Ha? Kinapudno na. Adalimad nga panagayat ko kanyam idingam, binaliwalak lang. Tati amukot hanga pumintas ti biyag mo. Ngam tatabi mak ng kamatan. Adun tinaipundar mo nga sa niyakwam iji pagilian tayo. Ay, nakababain man ngam awan mat siguro dakas na no. Ibagak ti pudno nga marikriknak niya. Pasensya kan. Ngamadan ni Kayla nga ayatag. Ay, basta. Syakti mo na nga inaram mo, ide. Syakti mo na nga ayat mo, Molo. Subliantan aja na palabas. Papuskul kong tirupak. Siya kong tag-aram kanyam. Molo, I love you. Syakti mo na nga ayat mo, diba? Siya ka ti pakasaram ko, ma. Anya? Hello, Manang. Hello, Kayla. Nagkita kami kini Molo iti abroad. Kasta aya. Kat nasaya at agbakasyon ka no inton umay abulan ni Mulo, Manang. Ay, hanan nga matuloy ti panag-awid na. Uno panagbakasyon na. Taurayan na kano. Agkuyog kami to, ta isunto ti panagkasarme. Anyat kaya't mo asawan, Manang? Nakaamiris ni Mulo, Kayla. Siya kanutin mo na ngamin nga inayat na. Iso nga siya ti kasar na. Anya? Agpay sumat ngamin, di ba? Siya ti mo na nga inaram na idi. Iso siya nga ti rumbang nga kasar na Naginaram kami iti abroad. Iso nga lipat mo ni Mulo, anya. Anya? Hello, Mulo. Anya di inyawag ni Manang Nelia. Agpaiso ka di dayjay. Ibaga na nga. Anya? Iso ka nun ti pakasaram. Anya? Ay, awang kinapudno na dayjay Kayla. Kinapudno na. Kanayon na kawisin arumwar. Yung kanayon na magagkagkad. Kanayon na nga ibaga asubyan mi kano tinapalabas. Kat kunak may, awan rumbang asubyan may. Tawan mo tinagkinaawatan mo ilay. Mulo, amang ano masulisog kay ti kapsat ko dita. Saan? Unay ka na ya. Di ka katimadanagan. Kauray niya't mapaspasama. Si Kantula ang dayatag. Kit urayan ti panagawid ko. Tagkalay satan. Kayla. Agyaman nakarod, Mulo. Nanang, api anagado ti tao di tabalay ni Uncle Eddie. Anyat aramidan da dita. Ay na, kano natayan ni ulitag mo, anak ko. Ay, ala. Apa yan? Anyat napasamak kan kuana. Katno ka anula ang anak kita ngagkap-kape di tasango ti balay na. Sigun ka dagiti na pan nagresponde. Atap da nga idikalman ti agsapaan na tay. Nalamiis kan unti bagi ina. Atapon damot na atake.
Sumit lagayam adya kung napalabas itay bigat anapan ijay bangkag na Nakasalsalon at laidi na udi ang nagsarita kami. Ay, piman met ni Manong Ede. No adda siguro kadwa na di tabalay na naarayat ko maadagos. Ngam, una yan ayata kinay kaya na mangaminan tinaglaklakay abaraw. Wan nga rod Nagrigat met gayam tagmay saan niya nanang. Un iso asika anak ko agpanunot ka kuman. Nasurukan at 30 titawon mo. Ngam awam pa'y asawam. Kaya mo ayaam ay tulad ka kanyang mo nga ide. Nanang. Kahit anya pa'y lang arog ti kukuam ngay. Makiasawa kan Kasano nga rod makiasawa Kat awan pa'y met boyfriend ko nanang. Apay awan agar-aram kang ka. Awan nga rod. Agpaaram ka. Wano saan? No makitam laki diyan nasingpat. Kan nadama pa naggustom iti lalakay. Alay, si Kanta agaram. Anya? Papanan nyo, tata. Mapanak man makilamay. Inakbait, makipagrik na, iti ipupusayan ni tatam nga iday. Nay, si Kanto pala tagpastor Tanay, ang mga maladawak nga agaway. Uwan, tata. Makipaglading ita, Cloida. Dalakayan mergayam abaro ni pari Ede. Kunak no inasawa na tayo para luto iti kanan mi iji construction ang nagtrabahuan may. Saan, Mang Tunyeng? Pinaay dan sama ngamin Ede? Piman met nga rod ni pari Ede Namukla ang naglaklakay abaraw. Imbiro ka kumay ti asawaan na iday. Angam, nabayag mo't nga minay na di kam nagkitkita. Italang manin ang makitak. Angam na, anyan ta, may samot ka na bangkay ti kumparay. Uncle Tunyeng, agmerienda kayo pa'y. Nay, iso ka din na ito'y tayo anak mo, Loida. Wen, Mang Tunyeng. Balasang ba't gaya may? Wen angam nay, mabakitanan abalasang. May tulad sa magkanya uncle na abaak. Anya? Eket, nagpadaan dan jay anak kaw ani ti Borsyaw. Takrot sa nga agaram iti babae. Taawan mo tapulos ti am-amu na anubya na kanyak. Madanagan nga raw. Sanay, lumakay mo din abaraw. Day tama nga ron ti ibagbagak iti anak ko. Ngam awam makano ti agar-aram kang kwana. Ala ni nanang. Sayang, saan na nakasurot jay baraw. Ang bayam, ta ikuyog kung tunumaminsan ta agam amu kay man adwa. Nanang, nakababain kin ni Tata Tunyeng. Tila imbagbagayo kan kwana. Kan apeng iritreto dak iti anak na, kat jak pa'y mat nakikita. Ikuyog nanto kano inton maminsan nga umay ditoy, tap nagkita kayo. Jak kayat day tangar aramidan yun, nanang. Ay di ka man nagpili-pili mat si Kagreta. No di ta aramidan ti kastoy, may tulad ka kan ni ulitig mo. Inton mataya ka sino nga iti kadkadwam tao. Jak mo kayat angag may saka. Nanang. Ala, agsaga nakakidin. Agpapukis ka. Wano saan, ipaunat mo day ta na ang rag abuok mo. Baybay ang mga mintabagim. Kasano nga dagaram kan ka ngay no kasta tilangam. Kas kalabak-bakitanan iti kasta ngay tsuram. Di mo pa'y ang mga ornusan tabagim. Agpapintas ka mga agpasiksika. Agbado ka iti nasisiksya ka wus kas jay. Nakasagana akon nga agbakbakit abalasang nanang. Agbakbakit abalasang nga. Agpamanicure kan pedicure ka pa'y. Tapno sumilap mo dagita kukom. Kanday ta na ingpis akiday mo, ugudam mo basit Tapno pumuskul mo. Tila madmadlaw yun nanang. Kan naglipstick ka, oray saan unay anapuskol. Surwam ka di tagpapintasan ako. Nanang. Malagrubat kan tamapantaman nagpaparlaw. Kuyugang ka, tapno napintas ka makita di puutot ni Mang Tunyeng.
Itabon ita jay kumparek anak kau. Agrobot ka ta mapanta. Un man datang. Kayat kumot amakita ni Tata Ede iti maudi agundaway. Ubingak pa'y ngamin hindi na udi anak kita. Alang raw agrobot kan. Ta ada pakiluganan ta amapanijay anak kau. Kentap no masapa tayo amakasangput ijay. Tatang. Naitabulan ni Tata Ede. Di tayo kadipay agawin. Madamdama, tadapay kayat ko, ayam amukin ka, Tiburciao. Mang Tunyeng! Ay nako na no nakaawid kayo na. Pasensya at tadi kay naasikaso itayan. Tanay busy kami mo. Way, Loida, mawatan may. Di ka matanagan. Ay, way, isaw ti ibagbagakin ka nga anak kau ni Tiburcio. Aya! Ay na, nagwapo adim makeltoy putot mo Ay, kasmet la kanyak Gimwapo akalimakay. Ay, wow, mat Mang Tunyeng. Ay, sigurado ang magustuhan ni Greta to'y barom no makita na. Isapel ako Ha? Nala, mabitla ang ata kita at tay pagluganan tayo nga agawid ijabalay. Imunan dyan anak ko ang agawid. Agkukuyog tayo no madamdama, Mang Tunyeng. Mabitla ang Sige laeng, ading Loida. Papanan tayo, tatang. Mapan tayo, ijay balay dananam aloida. Anyat kuun tayo, ijay. Inta makipangan Greta, balasang kau. Isaw, ni Tiburciao. Kat isumat na anak ko, Tiburcio, ni Greta. Naimbag nga oras mo, Greta. Kastamat kan ka, Tiburcio. Ay, no agin nosto kayo adwa. Pagkasarenda kayo niti kabiitan na panaway. Ambuyo niya. Agbagay kayo launay. Tagpada kayo ang mabaakanin. Iso nga agasawa kayo hidain. Ang damit nuwang ta anak kau. Ada pa'y baka kin talo ababoy ta. No siyak ay kayat ko ani Tiburcio para kin ni Greta. Kaya't ko launay mat ni Greta. Para iti anak kau abalayan. Oray siyak mata abalayan. Agbagbagay nga rodag iti dua. Kahit kasanaw. Anyat makunam Tiburciao. Da kayo man. No siyak wanlatan Si kangay mo Greta anyat makunam. No anyat pangedeng yung sumursuro taklatan nanang. Itatanalpasan ti kasaryo, no sa di no ti kayat yu apagnaidan, da kayo ti masurot. Kat nakaragrag sa kakunay, tadan asawam, Greta. Uray mataya kaon, tadamutan kadkadwam. Tila ibagbagayo mo't nanang. Agbiag ka pa itinapaot na balayan. Urayin pa'y matagbalin nga apukot Ay na, sapay ko mga road ta makabukal da adago si ti anak. Nga ron mabalinda matag naed ijabalay no kayat da. Ijabalay ti pagnaidan mi Yawid ko ni Greta nanang. Ngay ka ala adda kada kayo dayta baraw. Dakkel met gayam to'y balayo, Tiburcio. Uy, ngam kadaanan na balay na ito Tatawid pa ni tatang na ito kadagiti dadakkel na. Sa dino ngay ti agbalin asilad ta dito, Tiburcio. Di tama na Di ta banda ti kanig kita silid. Kasladyak pa'y la na irwam. Kasladyak pa'y nakasagana nga umabay kan ka. Kat sika agmin-min nuleng-leng talat nga rudan, Greta. Alang nga ron, aginanaak man pa'y tani. Nabambanugak. Kasla kurang pa'y titurog ko. Aginanakan, tasya akong timang yurnos kadagiti gargarit mo. Thank you, Tiburcio. Tiburcio, anyamot tin tinamayam anang luto dito ginatang ko akarni. Kunakmot nga isigang mo. Inya dubo mo't din. Jak nga ron kayat ti sinigang. Adobo ti kayat kaw.
Sana ka na asam iti adda sabaw na. Kat ginudwam ko malatan anya kamuteng. Sapay jak kayat ti awan di guna amasida. Kanto'y linutom nga inna po'y. Naksat mo. Kunak ano binantayam itay tadda kalaan mo't dita kusina. Kat imbagak mo't amapanak biit dita kaaruba. Katinuray mo kumapay analuto saka imalato yung dita karuba. Si kalaangan timangan. Awanin ganas ko. Makamuka Basta siya, mga anak na mabisinak. Apayan, nakalakmat ng ti kwarto mi ka ni Greta. Anyala ti oras, nakaturog nga tan. Greta, ilukad mo man tiri daw, nakaturog ka kadain. Dita karwar amaturog, tagita kayat akabay. Inruar kong dagiti ulas kan pungan mo. Ni, dapat nga paisun di tiruar ti ulas kan pungan ko. Ay, apay nga, asyak ti maturog di tiruar kat no kwartok mo't na itaw. Pasensya kan ata na udi ka man. Iso adita kan ruar amaturog. Sa apay nagado ti lamok di taw. Agmus kitero ka Anya? Kumusta nga di insan ko, Uncle? Adda putot nan. Awan pa'y may kaanakan. Baog samot jay anak ka. Anya? Nabiit da pa'y mula nagdan na, Uncle. Naladaw la siguro. San mga agpapada ti panaganak ti tao kat? Adda masapa, adda maladaw. Sa bagay mo't kit di Kat, kumustadan nga iti asawa na? Nasaya at siguro at limasinak nga minag. Ta nagnaida ko ni kalapaw ko ijay talaon. Ay, pinanawan ng tayo sa Tiburcio di balayaw. Way, tapno na wayada ang mga ramid iti kay-kayat da. Amangan ngamin no mabain ti manugang ka no addaak ijay. Sa bagay na pintas magkay di kalapaw yu di talon nyo, anya, Uncle. Wan kompleto pati gamit ko ijay balasang kaw. Apay nga nyakar mo ti kama. Binaliwam mo ti pustunan. Wen takayat ko amayabay iti tawa. Tapno presko ti maturog. Ay, saan? Diyak kayat ti mayabay iti tawa. Isublim iti sigo na pwesto na. Ken ore ti cabinet, apeng nga nyalis mo. Limawan tupay dito unag. Idiin simpak dagiti kagawaan dito eh. Madi, diyak kayat ti stel ti kwarto ita. Isublim iti sigo. Ken dayta up ti kama. So katam dayta. Yellow ti kahit ka kolor. Hapaya sino katam iti violet. Nalabaan nga road. Nagado a yellow nga up di ta cabinet. Paborito nga road mat ti violet. Diyak nga rod kayat. Diya yellow ti up mo. Ijayak nga roden bangir asilid. Tapno maaramid ko ti kayat ko. Mapangkalang Bakan timot niya may sa akwarto. Mapankan no kayat mo. Apay nga pang may sala at tao tinlutom Greta. Kat agluto kamot ay iti kanam. Unay kamutan. Di naklain lak aman. Ay sa anak ababa unan. Adamat imam. Di agluto kamot iti kanam. Syaklat ta akanayo nan. Anya? Lukas ta. Sige. Agkanya-kanya tang arudan iti makan. Ni, nalpas kan anangan. Ngam di nakpay inayaban mo't. Kat amumot nga aglablabaak ijay likod. Di kamot karaman iti inlutok. Para kanyak lang dayjay. Anya? Ay, sapay mabisina ko. Unay kamutan. Amum nga aglablabaak. Nabambanno ka. Agluto kamot lataan no kayat mo. Di mo't nagkanya-kanyatan. Anya? Nukas tangarod. Labaan matan dagijay kawas mo. Ha? Naimbaglakit din. Tadyak pa'y nalabaan dagijay inyo par ko akawas mo. Ha? Agkanya-kanyata ko nam. Sige, magsilaba nga rudmatan iti kawas na. Ay, konsumisyon. Nay, apayan, Tiburcio. Nagalas mo't gayam ti ugali da di Agrita. Saan kami agkatunusan datang. Lapit kayo pa yan nagdin na. Ay talaga akasta at agad-adjust kayo pala ang iti tunggal may sa. Di kam kumapay gayam nagkaskasar. Da kayong tumot ngamin. Nekad kinayat siya mag.
Mabalin nyo matagkad-kad no talaga adiyo kayat tunggal maysa. May mayat gayam ti single taawan ka apa. Ay, adda ano makayak no adda kadindinak akalaban. Anya akalaban na sasawam at ti Borsyaw. Kitagpay sumag. Kalaban ko ni Greta. Takanayon na akong traan ti amin nga ibagak. Nanang, jaksan kayat agsubli ijay poder ni Tiburcio. Agparikutak lang. Maistresak nanang. Nakarkaro nga agkurat-rat ti rupak no addaak ijay. Nay, apa yan? Adda parikot? Parikot mi titunggal maysa nanang. Di kam agkatunusan. Nagkaikan nyo pa'y mat iti panawin ti bagbagi nga agad dya sa anak ko. Di ka agdardarasudos. Da kayo ati nagdarasudos nanang. Makita nyo, ti bunga ti kinadarasudos nyo. Da kayon tumang amin. Nay, apa basulan nak ngay, kano kinayat mo mat, saan aya? Wan matkit di ananang. Mayat idi damo, ngam idi agangay, saanan. Alaki din, agsublikan ijay tamang anururayan na kandya sawam. Nay, kunak no di kan agsubli. Ipatulod ko kuman kat dagiti gargarat mo iji balayaw. Aha, kayat mo gaya man ti makisina kanya ka. Apay adi mo pa'y lainchat ngay, tadyak ko man nagsubli dito eh. Nagbambanugak pa'y nagbiyahe. Kunak ano na umakan dito. Ala, umunag ka. Saanan, urnusak langan dagiti gargarat ko, tagawid ak mo lang. Ni, awan mo't imbagbagak. Anya nga awan, kano ka ibagbagam lang. Di nakpagbalinan at tulang ti Borsyo. Amang ano niya ti kunaan ni nanang mau. Nakababain mo't No kasta, talaga nga umanugot kang agsinata? Ha? Katala itamat lang agsinatan. Talaga kaday nga awan namnama nga agsinubyan kayaw kan ni Greta anak kaw. Awanan tata. Isumat ti nagdesisyon nga agawin. Apay alapdak ngay. Sika ti lalakay. Sika kuman ati nagpakumbaba. Apay abinaybay am apumanaw ngay. Katisumat ti kayat na. Mayat kit di taawanan ti parikot kaw. Ay unay kamutan ti Borsyaw. At nangaruditan, pinalus po sampay lang may. Talaga siguro agasap ko ti aglaklakay ngagmaymay sa tatang. Nay, apa yan anak ko? Manual dawan nagbakbakwar ka Jak narod amo nanang. Jak maawatan ti bagit. Ay na, Greta anak ko. Amang ano masikugan. Ha? Ang kasanuday tangay. Pinanawam matan ni ti Borsyaw. Nanang. Nala, urnosam ti langam. Tamapantag pa-check up. Punkan taman no talaga masikog ka. Makapaikawa mat ti awan kasinsinubang na diti palay. Kumusta mat nga tan ni Greta? Apay ngay. No kaano api manaw. Kastoy mat yan ti marikriknak. Kas nakailiw kumatan. Anyat pampanunutan, manakaw. Apay akasla, naliday ka. Awan, tata. May kawa aklang iti kaawanan ni Greta diti balay. Mas lawak mo't ngamin ka na kayo Sina adagos mo't ngamin ti pinanunot siyaw. Imbes apagsaritaan nyo anaimbag di saan nyo apagkinkin na awatan. May ruwamak tumatla siguro, tatang. No ay ayatem ni Greta. Ikagumaam di mapan mangay ayo kan kuana. Urnosan yaw ti bagbagiyaw. Nataengan kayo umutan. Saan kayo nga ubeng amasapula bagbagaan. Addan na kimyaw nga agpadpada. Nanang, sublatan dakman mo't amang isala kini baby. Nabanuga kong. Kayat na ti maisala. Ay masadutak. Nakyas asawa ka pa'y lang amin no sinaam laang. No di mo kumapinanawan di asawam, di adda kumakatulungam ang mga wawirit anak mo. Apay ngay akasta kayo. Didak kayat atulungan.
Ibagam mi di asawam, ta iso timang tulungkan ka. Pag tinulungan nyo ng awiran, tanak yaw. Tulungan nakman mat ang mga awir iti anak ta, ti Bursyo. Katuna, urayag ti panagsublim, ngam itaka lang nga umay. Mabainak kami na mapanigibala nyo, tamangan no pabainan nak. Alang nga ron, tulungan nak, tamarigrigatan ako. Naimbag man ta na ay ayom jay anak mo ang nagsubli inji balay abalayan. Iso, tinagdisnodo ang nagsubli iti asawa na, abalayan. Takasanaw, talaga nga yung gagarak, ti sana mang tulong kang kwa na mga wawir iti anak na. Tapno mapilitan nga agsubli ken ni ti Bursyaw. Kakasi na, nakapanunot mutlaeng. Ay kat mayat nga ron Bareng okay dan. Saan da ko mga minan nga gapapa ta adan anak da. Uwan nga rod adama na kamdan, amudan, tinasaya at kansaan. Numabalin, jak ko man kayat nga agapat na ti Bursyo. Tapno agbinadang taamang taripato iti anak ta. Kat sikamat lang amin ti mga papakanyak. Anya asya, uray mo't sika. Kahit anya nga ron ti aramidin ta. Kat panunutan ta adag iti rason ti pagapapaan ta. Ta iso ti ikatan ta. Ha? Surwon ta ti agpabigay. Di ta pagandaran ti pride iti nagbaetan ta. No anya ti kayat ti maysa, pagbigyan ti maysa. Kasjay, saan kat amakipin natangken iti kayat na. Ala, siya kung ti umunang agpabigay. Sige, no anya ti kayat mo, iso ti masurot. Ngam inton sumarunaw, no anya mat ti kayat ko, siyak mat ti masurot. Wen kasta kumaakanayo nun, tapno saan tan nga agapa, tani addan anak ta. Wen nga ron. Ala, sorry nga ron din wine. Kat ikarit nga gagagutak pa'y, para kada kayaw iti anak ta. Agyaman nak ti Bursyo. I love you. I love you too, Grita. Papanan nyo manan, nanang. Nakasukat kay manan. Mapanak man ijay ili, at damapan ko gatangan anak ko. At mapan nyo gatangan, wano mapan kay manan magsinara kiti boyfriend nyo. Ha? Ne, saan mo talando? Nay, mamin ano ngay bagak, kasinaan nyo na di alakay. Masurunak na nang. Di yu dagdagan ti pungtot ko. Tamang ano niya ti maaramid ko. Kunakpat asinaan nyo na di ay. Kat sininaak mo anak ko, awan kamiin. Sigurado nyo lang. Bakbakitan kayon. Sana na masapol ang maki-boyfriend kayo. Ta makapadurmo na kitaan. Feeling ubing kay tumat namin. Dandani kayong tumangan di tibarsa nga. Ngamday ta pala agpapaaram. Tiyar aramidin yaw. Sa anak mo't nga agpapaaram anak ko. Siyak mo't ti ar-armunda. Ar-armunda nga. Tistingan na kailang mamati kayo mo't adagosan. Ado, ti manang gundaway alalaki itan nanang. Ti pensyon nyo, ti almananda. Isa pasablugang na kayo. Kahit, anya nga oras ti sangpot yaw. Di kaya agpakarabi Wen, mabiitak laeng anak ko. Papanan nyo, tatang. Apa nakapumada kayo manan? Inakman agpapukais, anak ka. Sakay larumwar itata maluman. Naimbag na dapat nakalukat na barbershop iti kasto nga oras. Ada, maladaw ang agrik-rikap kay sukik apapapanak. Ang mga nadaman laok na bulakbol day tana. Ang mga masarakan nyo manan di bakit ano biyayaw? Ay, saan kumanatangkan ti ulo yung tatang? Saan mo? Nabayagay na nagsina kami kanipasita. Di kaya gar-araman, talakay kayon. Baybayan nyo ka din na itaas sa asawa. Jak tupay ko na. Da kayon tulaki din. Sige. Mapanakon ta sambutak di barbershop. Ato iti danom mo pasita, honey. Ay na. Una yan day tangawag mo kanyak guto. Kasla nagkorni adeng gentahani. Kastamot at talaga ti inawag dagiti agayan ayat. Honey, wano saan? Sweetie.
Uno saan? Baby. Unang bakit kan lakaytan? Saan may bagay dayta nga inawag ta? Kababain no at damakangag. Ay, awan bibiyang tasino man pasita. Basta siya, hani, ti kayat ko ayawagin ka. Wano saan? Baby loves no isaw. Madi, silang adenggan gudo. Kababain. Basta baby loves, ti kayat ko ayawagin ka. Mala, mangantan baby loves, tamapantapay agpasyar no madamdama. Sa anak ang makapagbayag gudo. Tani, urayan nak di anak ko. Ung tanak day jay numaladawak nga agawid. Naurasan ti iruruar ko. Ay, una yan. Nagpadaan na lakid din iti anak kaw. Uray nga rodyay anak kaw. Text a text. Damdamagan na no ayan kaw. Iso nga in-off ko ti cellphone kaw. Alang nga raw, lepasan tanti mangan ta agawid tan. Ay, sana. Agpasyar tapay mo't Sulitan ta ti panagkuyog panganan. Kakaiso na akapimpensyon ta. Enjoyin tamot arag iti pensyon ta. Agpasyar tapay. No mapanlog ta, intanto manen mangan, wano agmerienda. Alang nga ron, sikat ti makaambo ko to. Makaambo di tan noong tanak manin di anak ko. Itulnog kanto nga agawin. Ay saan Ad-adda nga agungot di anak ko. Ti amuna ngamin kat nagsinatan. Di ka madaragan, nasa anak adumano na di balayaw. Agpatingga ak tulaang iji kalsada. Anyat masida nanang? Prito kan inlambong nga itlog anak ko. Jak nakitsenday di kalman ta na malmanak. Di kay pa nagpensyon na ya? Nagpensyon akon ngamjak na sango ti nakitsenda. Nan, sa siyak timapan gumatang iti masida. Awan sapay bagas tayon. Awan nga rod anak ko. Alang nga rod, no magagat ka amapan ijay ili, si kantimapan. Mangtad kayo mo tin ay ti pangkrudok iti tricycle. Kanayunan nyo ti itadyo akwarta, tagpapukisakman. Wan, mala, mabiit lang nga rod anak ko. Mangtad kay man iti kwartayo tatang, tanay, awan balunan dyapo ko yo. Napan nag-iskwilan aya. Saan pa'y mangmangan pa'y lang. Mapan ko'y tulod no madamdama. Adto iti sangaribaw. Ni, apay di yu pa'y naalatay pensyon yu aya. Naala ko nga madan naggastusak. Anyat naggastusan yu nga ikaw ang makita ka ginatang yu. Wano, adda babaya paggasgastusan yu. Awan, napanak lang nagpaspasyarmot Nag-shopping basit, nagpa-facialak, kas ka na nagpamasahe. Tila paggasgastusan nyo. Nayunan nyo dahito yatan adda pa'y bayada kiji pagadalan ti apo ko yu. Adto tili magasot, umdas na itan. Apay, sana nang tadyay ama ti anak mo aya, iti suporta ti anak na. Ay na, di yun namaan day jay. Nabayagan saan na nagpapawit. Awan ka no trabaho nan. Uray pilitag no talaga nga awan. Kan anak ka no di asawa na. Ay, natangken nga men ti ulom iday. Amom nga da asawa na nga nakirelasyon ka pa ilaan. Ay na, napalabasan day ta. Nalpasan da kita tatang. Di yung ka din ipalagip. Ibagbagak laeng. Kanya nga ron nga Talaga siguro akas tigasat ko Aginggat ka anong ata nga ilimlimod ta ti relasyon ta gudo. Wan nga rod Angam no ar-arigan sana rumpeng nga ilimod ta. Tagpadatamot anawaya. Wan ngam dagiti nga rod anak ta ti pampanunutek. Di da kayat ti relasyon ta. Masurunak meten ang naduma. Isunak at ti masursurutan. Saan tamutan nga ubeng? Apay nga ya, paritan data nga ginayat. Paritan data nga agragsak. Gudo. Agkasartakid din Anya, ay saan ang mabalin? Agungot dagiti anak ta. Oray agunget da, awan mo't mabalinan da.
Apay, isuda ayat ang gastos no bilang laang. Saan ba? Gudo. No siya, ready ako amang ikasarkan ka. Awan ti sino man na makalapad iti dayta. Ilaban ko ti panagayat ko ken kapasita, my love. Kat anyang arod ti aramiden ta. Kasaritam ti anak mo, nakasaritak mo ti anak kau. Ibagam ti panagsimpatan. Agkasartagid din tapno makapagdinatan iti maymay sa abalay. Ay, ala, padasat nga ibaga. Ngam no agungot ngay. Bayam nga agungay. Saan ngay surat ti masursuraw? No di da kaya ti plano ta, saan lang? Basta aramidin ta ti amuta pagsayaatan ta adwa, pasita. Anya, mga sawa kayo kunayo, tatang. Laklakayan kayon. Ubingak pay, napigsak pay. Ay na, saan ang taas sa asawa? Jak tupay makiasawa, da kayon tulaki din. Apay ay alapdan nak ang mga asawa, kat saan ba't asikat yung gastos si Kagreta? Lakay kayon, tatang. Amo ka ti pensyon nyo laang talmananda kada kayo. Apay asino kumayat asawahan nyo? Ninanampasita ah. Kunak man nagsina kayon? Saan? Kung kunak lang dahil jay, tapno sardingan nakasersermunan. Ay ayatak ni pasita. Kaya't kau ngay kalaysa. Ay saanan? Bakit kan lakay kayon? Agkasar kay pailaan. Sigurado akatawaan da kayo dagiti tattao. Ore katawaan da kami ah. Saan may na problema na ita? Basta tulagan tayo ti kasarmay. Saan man na natangkan ti ulo yun, tatang? Kasanon nga no kumapsot kayon? Asino kumati mga sikaso kada kayo? Siyak malaan. Ni pasita ah, ni mga sikaso kanya. Asikasuan nak, ta asikasuak may. Saan nanday ta kasar-kasar? Gastos lang day ta. Kan lakay kayon. Ang ginanakay ki di dito balay. Di ka nga minruar-arwar ah. Basta mga sawa ah. Apay ay halap na nakreta. Saan agaputa lakaya kaon kat awanan karbengak nga gayat manang? Ah, No kunak nga ikalaysak ni pasita, aramidag. No di nagsuportaran, saan laan? Agkasar kami, adakda kami. No makiasawa kayon, kat kasaron ti pensyon nyo, di awanan. At danton kabingay yaw, nanang. At damot pensyon ni tatam aguto anak ko. Kundi napakibibiyangan day iti pensyon ko. Isunto pa iti mangmangtad iti kwarta kanyak. Italang dayta, ngam no bumayag, sigurado apakibyangan nanton ti kwartayaw. Saan akas ni Gudo? Nasimpot day jay, anak ko. Bakitang kayo ngaminan ngam dayta kat as-asawa ti bagbagayon. Na kayo man la tinaputa ka bakit akas ta? Imbes at isalon at yung lang tintunaran nyo. Saan? Ta lalaki mo't kadda iti panunot yung. Kaya't kumot nga road, tiyadakad kadwa na bayat ti panagkapsut ko, anak ko. Kat siyak nga yakad kadwayaw. Kasanaw no mga asawa kan taon. Sa anak ang mga asawa, tawan iti panunot ko reta. Jak pagan ano ti mga alay ti pakanek asaan ko mo kapin ano? Lando. Awan ti mapasamak akasar. Agguluak no ipilit yung reta nanang. Anya. Si kaman ti makisarita ijay kabsat mo, Nelia anak ko. Apay kano aya, adi na kayat amaki asawa kayo manan, nanang. Amangan kano no kwartaan naklaang ti agbalin nga asawa. Imbaga akasapulak laang ti kadkadwa. Ngam iso kanungay akad kadwa. Kat kunak mo, kasanon no mga asawa. Kunana mo't asaan kano ang mga asawa. Kasano kuma ang mga asawa dayjay kat sadot mat. Mabutang iti responsibilidad dayjay, nanang. Iso adi na kayat ti mga asawa. Di mo't ngamin agtrabaho. Talaga asaan nga agtrabaho dayjay. Taadda kayo anam namaan na amang tad iti kwarta na, nanang. Ha? Ruaman nyo mga men. No dumawat kada kayo, ikanyo mat adagos. Kat agungat mo nga rod no jak ikan. Pagsasawan nak itag kakasakit. Saan anasaya at tikas jengar aramidan na? Saan yun apagrebengan timang biyagkan kwa na tadakulan? Da kayukit di kumaati ikan na iti kwarta. Nagdakilan abagi saan nga trabaho?
Anak ko, Alakid di, no kayat yu pa'y ti makiasawa, aramidin nyo. Nasingput mo't ni tatagudok. Ken agpada kayo nga agpenpensyon, iso nga awan problema dita. kasanon nga iti kabsat mo. Siyak ti makaamukan kwa na. Ungtak no lapdan na kayo iti kayat yung aramidin, nanang. Awan karbangam amang lapad kin ni nanang iti kayat ng aramidin, landong. Apay kasta ka. Noan niya ti amom apagragsakan ti inata, suportaram, saan akasta nga ung tamkit din. Amom abakutin ni nanang, ng pagsasawam iti saan anasaya. Manang, Apay adi mo kayat ama ki asawa, kat kayat na nga rudmat ti adda katakunay-nay na. Apay, mabutan ka nga ipanawan di pakiasawaan na dito'y balay, kat awan taon ti pagdawatam iti kwarta. ha? Saan ba ta? Saan mat anga? Naglawag mat aramidom. Nakadepender ka ngamin akanayon kin ni nanang. Nagdaklan ka akarne, ngam di kag trabaho. Di ka lamaas yan ijay inata. Apay, sika, kayat mo aya, makiasawa pa lang ni nanang kat bakutan. Kayat ko ah. Nukas na ti kayat na. Suportarak iti anyaman nga aramidin na. Basta pagsayaatan na lakit de. Awan dakas na no kayat namanen ti makiasawa. Apay, dagiti laubing ayat ya dakarbangan na ang mga asawa. Pati mat dagiti babakit kan lalakay at damot karbangan da. Tao damot. Ha? Agtrabaho ka kid agagawa ka, tapno saan ka amang namnamalatan, iti-itid ni nanang, akwartakan ka. Talaga ka diyan didakdanggan tatang? Kaya't yung lahat ti mga asawa? Wain, anak kau, nakasapulak ni nanam apasita iti biyag kau. Ay, natanggan na talaga ti ulo yung alaklakayan. Uray anyat sasawam. Basta mga sawaak no kunak, mga sawaak. Uray ko mano tayo ubingan na ti asawaan nyo. Tapno da mga sikaso kada kayo. Diyay mo't pada yun na senior citizen tinapili yun. Maday ti ubeng, tamang no isukatnak. May mayat ni pasita, ta sigurado adinak to isukat na jay. Makamo kayo. Ay, awan mabalin ko no talaga kasta ti kayat yo. Kahit pag nadan yung aron ngay. Ay, di kay pumanaw dito'y balay tatang. Awan kadwami iti apu ko yun dito'y. Kat no manugot kalakit day ayawid ko ni pasita dito'y balay, di dito'y kamay nga agnaad. Ay, ngala, wala na. Dito yan ti pagnaadan nyo. Basta di kay pumanaw dito'y balay. Nalpasan ti kasarmikin ni tatam agudo anak ko. Iso asumuro takun kan kwa na ije balayda. Ni, apay nga pumanaw kayo. Dito'y balay ti pagnaadan nyo Ibagayo ka ni tatagudo, ta umay agnaad dito'y. Ijay kanumat balayda ti pagnaadan me. Kan talaga akas ta ti rumbeng, talalaki ni gudo. Siyak ti awid na ta babae ak. Iso nga agawid akon ijay balayda. Anya? Sumuro takmot nga rod ka na kayo, nanang. Yak kaya tiyag bati dito'y. Mabuti nga. Awan kadwak. Iso nga umayak mo makipagnaudak mo ito ni balay ti asawa yaw. Pasensya kan kadwak ti anak ko nga agnaed dito'y balay yugo. Awan problema dita, pasita. Basta agkatunusan na lakid di iti anak kau. Kan sana balay, ta dapay mo't bakanti asilay. Agyaman nak nga rod gudo, saan mo't ngamin ang maisiin ti anak ko kanya. Wen, maawatan day ta nabayag kat nga raw na nagkadkadwa kayo. Kan isok ti buridak nga anak mo. Aggunay ka mama dito'y balay si Kalando. Di kag senyorito dito'y. Makikabbalay ka lang ang kasta ka. Ni, tanagang mati pa nagsasauma. Tadamot siyermi iti inak dito'y. Apay, ti kunam, papakpakan kami lang dito'y. Agpinpensyon mo ti inak tap ng mom. Wan, nga magtrabaho ka mata. Da kamilatan ka ni nanang mo taglutluto. Agin inaw ka nagdaldalos. Ngamsi ka,
Day talagid, idda ka nagsilsilpon tararamidon. Ikat trabaho ti babae na kita. Apay nga ipatrabahom kanyak. No apay mga minasimursurot kay ti inama? Tanyat kayat mo. Bukudan niyo ti kwarta ti inak. Ay, sana mabalit. Da kayo kat ti paggastusan nan. Ay, excuse me, adama pensyon ti amak. Saan may pagtatakkunan ti pensyon ni nanang mo? Gusto na itan. Aga pa kayo maday. Day tatao ti dimtang ariribok di ti balay. Papanawan nyo day tatatang. Si Kati pumanaw, tada anak mo. Rumbeng alumasin ka ni ti pagnadam. Apay, ayan nga ti ama ti anak mo. Taiso ka mati kabalay mo. Ay, awan bibiyang mo. Manakibiyang kapay gayam alalaki. Gusto na itan ko nakmay. Anya kay ka day. Ala, umadayo ka dito yan, Greta. Agsin na kayo, tapno saan kayo nga agapa? Agawid kan sapay la ijay balay anak ko. Tani, saan kayo met nga agkadot-dutan kin ni Greta? Apaya papanawan dak. No kayat yo, dua tayo nga agawid. Ay saan ang mabali na anak ko? Taadda ka nga rod asawa kong. Iba kayo ka ni tatagudo, tayo iji balay ti pagnadan tayo. Di na mapanawan ti anak kan apo ko na. Tababae da. Awan kadwada ditoy. Ket, iso dalatan, ti masursurat. Madiya ti kasta. Ay, saan kay nga rod nga agkaalaan kin ni Greta? Makibagay ka nga rod anak ko. Siyak ket ti makibagayan. Asino da ko mapakibagayak? Ti kayat nantumot ket aginaw ka nagluto ak ket trabaho na ababay da ita. Amuyo mo't nanang, saan na ka na iruwam iti kakasta trabaho? Anya ti aramiden tagudo. Makipin natangken mo't jay anak ko. Di na kayat ti pumanaw. Ala, di mo pilitin no talaga di na kayat. Masikuranak nga rod no kas jay nga agapad akin ni Greta. Kanayon ti panagsinumbat da. Tangay saan amabagaan na iti anak ta? Data tag sakripisyo pasita. Ha? Anyat aramiden tangay. Data ti pumanaw. Libasan tayo da. Makamuda mo tan iti bagbagi da. Tapno tumakder da iti bukod da asaka. Umayak man manang. Ne, si kamot gayam lando. Ay, sobra ka ah. Ayaman ak manang. Umayak ko bumulod iti kwartam. Awan isa angkon. Anya? Gimot ngamin nagaw-awid ang dananang. Awanan, saanin nga agawid dananang. Tanapintasan ti business da iti lugar nga ayanda. Nga ron. Kastamlata na kanayon, di kagtrabahon. Pasiglata nga utangan ti pangalaam iti kanam. Manang. Awan na, surwam at agtrabaho adin ko. No kastamlata na kanayon, awan na saya at apagbanagam. Manang. Kita ama. Nay, adun ti utang mo kanya. Ngamjak pulos agsing-singer. Taam mo nga awan pagbayad mo. Iso apasensya kan no awan maitid ko kan ka. Agbayad ka pa yung umunaang sa kantumanin pa utangan. Manang. Saan apa nagimot? Ngamjak kayat amang namna makalatan iti mait-itid kan ka. Agagawa ka tapno adda paggatang mo iti kaneng. Kumusta ka nun di anak mo, Gudo? Nag-apply ka daw para abroad. Kat ti anak na ngay, asino ti mangkadwa no agabrudan. Alaan ta bakit? Siyak mo't lati mabalain apangibatyan na iti apukaw. Katun naimbag man ta nakapanunot mo't laeng di anak mo. Una, taagbisin ti anak na ano saan ngagtrabaho. Talaga nga impeteng ka wajak ikan iti kwarta. Tapno agporsigay ngagtrabaho. Uray siya. Kastamot laeng ti naramid ko. Mamin ano adumawat iti kwarta ti anak ko. Ngamjak pulos inikan. Kahit, kumusta mo tang nilan daw? Kuy-kuyugan ka no ti bayaw na nga asawa ni Nelia nga anak ko. Mapanda agkarkarpintero. Ay kat mayat nga ron ah.
Naimbaglakit din ta na panunot ta tipimanaw. Tano saan, nakadependar payla kumadagiti anak ta kadata nga aging gaita. Wen bakit? Kat maragsa ka na para karagiti anak ta. Nana prima, na kayo magayam ti masabat ka. Papanan niyo na na. Nakamot na kanyak si ka. Manang ko namat Ha? Feeling ubing kamat. Pasensya kayo nana. Ngam katawunan niyo mo't kami ni nanang ka. So nana, kunak ka na kayo Ubingak ngam ni nanang mau. Nagkuna akatawunak dya inam. Ha? No kayat mau, agpin nakita kami kaninanang mo iti birth certificate. Takita no asino ti bakbaket kada kami. Ha? Ay, pasensya kayo marudin. Damok akit senior citizen kayo mutin, akas ka ni nanang ka. Ay, iso lang ti senior citizen. Di nakiramraman dita. Tano siya, ubingak pa'y. Iso amanang kunam kanya. Wen manang. Kabages. Apay, di ka makimiting ita. Di ka pa'y nakasukat. Ingtan Meeting tay? Meeting ti senior citizen Nagkuna a senior citizen ak. Awan pa'y 60, iramraman nakit din dita. Da kayo lang tag-meeting manong. Ubingak pa'y. Namiramraman dakit di dita senior citizen ditan. Kaya't mau akitaan ti birth certificate ko manong. Ha? Addan ayat ay birth certificate mo kabages? Addan kitaan taw tapno mamati ka as sa anak pa senior citizen. Adayaw nga inauna ka ngem siya. Kitnudwala atawan tinanguna akin ka, prima. Pugpug tulaang day tamanong. Basta adayaw nga inauna ka ngem siya. Ay na, uncle. Kaano nagpalit registration ni nanang? Wen, amok dayta. Ngumjak amo, binaliwan na gayam, titawin na. Ay na, pinaubing na di tawon na, uncle. Kinisayan na titawon na. Anyan? Ay na, jak amo man, uncle. Agpapaubing kami ni nanang. At dapay siguro balak na. Balak na nga. Balak na makiasawa pa'y Kaapay akas ditar aramidan na. Pati bado na, bado ti uping. Asas. Di mat ngarot may bagay kan kwa na. Tamadlawan dagiti kurarot akudil na. Ay, na, prema. Ag-ina na kayon. Itata kayo pala nga agjagjaging. Agkaralabas kayo mat ito isang store kong agjagjaging. Apay, hang kayo nga mabanog. Ubingak pa'y, iso sa anak abasta mabanog. Kabailak pa'y ti agsublay ti maminli mamanipod dito, yaging kay Jabalay May. Ay, talaga lang Di kayo man lang tinakita nga senior citizen nga kasta. Ay, kaya't mautay sipat ko kan ka ti birth certificate ko. Ha? Atoy. Ay, Itaam titawan ti panakayanak ko. Sa anak pa'y a senior citizen. ay, itugtugot yun na certificate yaw. Wala. Ibulbul sa account. Tapno ada ipakita. No di da mamatay a 50 plus ko pa'y laang. Ay, isaya. Manongaron nga titawan nyo tanta. 57 ko pa'y laang. Ay, ngam, in fairness, katahan nga madlaw na. Ay, thank you. Ano, manungay ti ang mumatawin ka. Kunak, 68 yun. Anya! Nek, manong, nagudong ka matgayam. Wen kabages. Umay kan, agtugaw ka dito nagtugaw Napuno mo nga minin to, Jake. Sige manong, agtugaw ka latan di tatagsabi tak. Umay ka kay nagtugaw, prima. Saan garudan? Apaya nagtagunlit ka. Si katirumbang agtugaw manong talaklakayan kan. Naimbag kanyak, ta 57 ko lang. Ngam si kakay, senior citizen kan, nakapsutan, titultulang kan laslasag mau. Anya? Kabalak tag sabay, napigsa ti imak nga agkapat, manaw. Nana prima, nadagsan samot tabagyaw.
Higyon, tayo tulog kayo di balayaw. Nana ka manin anana kanya kon, Rudy. Ha? Ay, sorry, Manang. Manang gayam. Kabailak day to'y, talagaan. Nagpiksa kayo mo na, Manang? Wen kasano ajak na pigsak at ubingak pa'y mat nga men. Kabailak payabag katon ti sanga kaban Aya, talaga nga rod nga ubing kayo pa'y, Manang, ta napiksa kayo pa ya talaga. Wen, Rudy. Hiso adi naktultulungan. Dagijay dudoogan ang titulungam. Saan asyak? Ubingak pa ititawon ko a 57. No, dala agaram kanyak Aklo na kadagosan. Makadakak pa'y siguro iti maysa. Uno, dwa. Nanang, kaya't yung kano ti mga nak iti kasar. Damdamagan jay gayim ko nga agkasar inton umay abulan. Da kayo kano ti may isang alaan ng agninang. Ay, sanlin. Ubingak pa'y tapno agninang iti kasar. Ha? Dagitay senior citizen ti alaan dang agninang. Bunyag laang ti anak bayang pa'y lata kasar. Anya? Nanang, mabalinan ang mga nak kayo iti kasar. Apay di ka makawawat Bunyag laang ti anak Jak mangan anak iti kasar ta ubingak pay. Iba kami jagayam mau. Ta anak agtulaang ti bunyag ja ipas ngay nanto nga anak da. Kabages, si mangput kano tayo anak ti kumari tayo anaggapo iya bro. Mangtid kano iti ayuda kadag iti senyor akas kada tayo. Para kada kayo Apay, di mo kaya ti ayuda? Sa anak pa'y mata senyor. Kay umay kalata kay supay ti itigda tulaw. Adaw ti kwarta day jay nga anak ti kumari tayo. Isu nga agipadpadawat iti kwarta day jay. Para kada kayo dayta. Puwera kanyak manong. Nanang, adda kadwak asim mangpet. Agmano ak nana? Day, sino to'y kadwam anak kaw? Ni Esther nanang, best friend ko. Apay ang nagdakkel ti bagja gayam mau. Anyat karga jabag na len. Bado na, nanang. Agbakasyon pa'y laang dito'y balay. Apay, awan trabaho na. Padak ngaglaklako iti online, nanang. Buy and sell iti badbado. Anya? Nagpintas man. Nagpudaw pa'y. Kasla anak matibak nang. Saan, nanang? Padamatla ang marigrigat ni Esther. Anya nga tati usar na iti rupa na. Naging pisma iya rupa na. Kasla rupa ti ubeng. Nagsilapay kide. Damagan yung token kwa na, nanang. Ay, Esther, balasang kaw. Apay, anyat usaram di tarupam. Nagpintas nga men. Nagkinis. Awan nana, sabon laeng. Oo, nga ta. Jak paiso balasang kaw. Promise, sabon laeng nana, kan sunblock. Jak mamate. No di kay mamati ak makamu kayo. Nga magpaiso ti bagbagak. Sabon laeng ti us-usarek kan sunblock. Digdigos na kiti agayam. Naggidandaman na nagdigos. Nuapay mat amasapul nga aggidan na nga agdigos Ay, iso gundawayak man ti sumrek dito'y siledadwa. Kita man ti gamit dayjay nga Esther. Imposible nga awan usarin na iti rupa na. Adda ka day. Di nala siguro kaya't nga ibagam. Da ito yung pag-abasit. Lokatak. Mga no adda dito iti sikreto nga usarin na iti rupa na. Kung nagtupay kat. Adda kung nagtumat. Anya nga di nakita ka o dagito'y gamit na. Angam na Anya nga dagitaw Tiyak maawatan to'y naisurat.
Nagatidog lang nga rudan. Nagrigat payabaliksan. Dagito'y lakit di usarin na iti rupa na. Iso anaging pis ka nagpudaw di rupa na. Ay sus, nalpas na nagdigos. Rimorda ni Jabanyo. Ay sus, makita dak dito yan. Isarak ka na gusto dito'y bag. Ay, agawak ti rumor dito yan. Le, nanang, anyat kukuin nyo dito sila. Kwa, jak pa sa pulan tayo walis. Kunaknuad na dito. Awan dito, nanang. Sige nga rin, tinak sa pulan ni balkon. Nanang, agpaili kami kini Esther. Tasabdan mi ti customer mi iti online. Sige anak ko. Gumatang kay tumatin iti sidaan, Well, nanang. Mapantan, friend. Nakasukat akon. One friend. O sige nga rod, nanang. Incoming. Sige. Apay akanayon anak ka long sleep kasi ka Esther. Apay di ka mapudutan. Sa anak ngamin asanay nga ag-t-shirt kan agsandulaang, nana. Nairwa makiti atidog ti manggas na abado. Winangam nagpudot. Ayos lang, nana. Uray ta na yung pisto'y bado. Rimuar na giti agkayam. Gundawayak apakibiyangan ti gamit na dyan nga Esther. Kita man ti karga basit abag na. Kabagis, ayun mo. Ay, disturbo mo dahi ta kabagis ko. Anyaman nga tati umay na ibagan na ya. Umay mo't lamaki marmaritis dahi ta. Kabagis, umayak man ko na. Ay na, sumrag kalatan! Adaku ko apayaya. Kabagit nila ko ba? Wasino dyan na pintas asa nga iliyaw. Kayem nilinday jay. Apayaya. Nagpintas mo tan. Nagkinis de rupa la. Ada usarin na iti rupa na. Iso anak kinis kabagis. Ibagbaga na lang nga awan. Ngamadda ka day. Anya? Masurunak mo iti day dya babay. Di na ibaga ti usarin na. Tapno agusar mo ida tao. Ay nakabagis, bakit kan? At dapat laganas mo agpapintas mo. Bakit nga ibagbaga mo? Sanak pa'y asenyor. Ngam bakit kun namakit din kanya. Anya nga rod nga iti baga? Ubeng? Mala? Ubeng no ubeng? Makapabad trip ka mo manong. Dadaulam matyal daw ko. Ay na, pasensyakan. Nasair ba ng tirignam? Nagdirabaw arasaw, ti pakasasairam. Hala, agaawid kan. Nawan mayat ngay baga manaw. Tanay, adapay aramida. Nasaya at magtanakapanaw hindi ka bagis ko. Ay, lukatak man kit di na gito'y nakabuti. Medyo nabangsit mo na gito'y. Uray nabangsit. Ito effective. Ay, mangkasayak ka na gito'y. Imbag, taado ti empty bottle apang ikak. Ay, alaag lakuman abo ngam. Ay, makadlaw na. Ay, so kasayak latan. Lin, yam amo mamut kanyak niya napinta sa gayam mo. Kaya't ko amam amo. Ay, allergy na ti lalaki, Rudy. Anya? Imposible Ala na. No kayat tinak, di ikasarakon. Di nakakayat day jay. Addan kayan ayat na. Sayang, kunak na awan pa'y. Addan, iso adikan mang namnama itigayim ko, Rudy. Ayan daling kintigayim na kabagis. Rimwarda ka di manay. Agdigdigos da. Nagdidanda manay. What? Apaya? Apay tunggal umayak. Maira na nga agdigdigos da. Kit pasaray agdidanda bay. Apay aya kat agayam da nga raud. Ne. Anya dahi ta ipumpunas mo di tarupang pita ba? Pagpapudaw. Makigtot kan tao. Takas to ka ni Esther ti
nagpo daw ken kakinis ti rupak. Nakarkaron ton nga umubingak, Manong. O anya, naprusam ka di amin nun di tabukot ko, Len. Win Esther, agbado ka na. Ay na, ay, makaginawak pa yan nakadigos. Nala, agsukat ka matan, taing tamanan aglako. Hilay, kita man to'y ropa ken tenged ka. Apay kay akas to'y matan. Ala, apay data. Naglabasit mo to, nanang. Huwag garod. Naapiktaran sa payan ti matak. Nasakit. Kanay. Limtag to'y tenged ko. Anyat inkabil di taaya. Ay ikab-kabil na Esther iti rupa na. Anyang ikab-kabil. Katawan mo't ikab-kabil na itirupa na. Adda. Tay ngay pagpapudaw na. Dagito'y maday. Ala, katno dagito'y pag-agas na iti good na dagita. Anya? Good. Una nang, at dagagatil na iti intero abagina. Iso anakabado akanayon iti long sleeves. Tamabain ang makita ti tao. Anya? Apay adi yung bagbaga nga eh. Kat, apay, amuni nga rod ay ang usarin nyo dagita. Ay, papanawam nga rudan da dya babae. Makaakar ti good. Ibagam tagawidan. Agnaedan dito'y balay ni Esther, nanang. Ay, sana mabalay. Makaakar ti gagatal na. No papanawin nyo ni Esther, sumurot akon kan kuana. Anya? Apay asumurot ka kinkwana. Apay, asino tinapatpatagkan ka. Dahil dyan nga ag good God, wano siyak nga inam. Napatag kayo adwa kanyak, nanang. Patpatgan kayo. Patpatgakmat ni Esther. Apay naka-face mask ka, kit nagpodot ka bagay. Masurunak iti dahil dyan nga Esther. Ginudgod mat gayam. Inakaranak. Anya? Inruar ko amin nakagawa na dito'y balay. Masapul apumanawan dito'y balay dahil dyan babae. Ngay, ano kasta? Bado na dagitan nakasako, di tayan tiridaw ya? Wan, Manong. Makaakar iti gagatal dahil dyan babae. Nanang, Nasayata da kayon. Inruar kon ti kagawa ni Esther. Pasensya ka, Esther, nga masapol apumanaw ka dito'y balay ta makaakar ka. apin nga inruaryo tibado ni Esther, nanang. Papanawam nga rudan. Kita mo tinapasamak dito'y rupa kang tengad ko. Nay, No kasta nga rod, itulod kon ijay lugar da, nanang. hello, Len. Apay, ayan mo ngay. Kunam nga itulod mo lang ni Esther nga di ka mat nagawidan. Diya ko nagawid, nanang. Dituyin balay de Esther, tipag naidan mi. Anya, apay di ka mabutan. Ang mga numaakaran kay tigagatul na. Saan, nanang? Ngamin, ay ayatak ni Esther. Anyat kayat mo asawan. Aging inayat kami kin ni Esther, nanang. Iso nga awan ti uray asino ama magsina kada kami. Anya? Kung lakto mating ka, nga da sa bali adjar dagiti dua ka bages. Apay, di ka dumlaw, iti kinasingid da iti tunggal maysa. Ti saludsaw, asino ti tumboy kadakwada? Saan mo't amadlaw no asino kadakwada? Ay, Manong, inaklon nilin kanyak. Jay ka nakamtilak yun. Anya? Ay, jak pulos ni namnamatikas jay ngay naramid ti anak ko, Manong. Kinilaat na ti ka anakam.